Na ada yung challenge ron niya. Tigulan ko eh. Ako ang gilabhan sa kong sawa. Bungot sa ukok ng sawa. Awa. Away ko mama. Oh. Pinyanin tayo ko itong NN. Nga, berasan lah kung naong kay. Maram sinigwan. Personis nga. Dunok. Ge. Kay beras. Syab. Ada yang tua man si peman na. Ya, mo adto na ko kay gisugo sa badekos ko ang guangan ya buwion ya na ko ang iyang inahan. Gisugo ra ko dito. Pagpalit og pagpangumprahon ko nya sugot lang ko mga tugso kay wagi trabaho ko diri gyud. Sige ko libod-libod diri ko. A few moments later. Siap. Kripto man ni, kripto. Okay sa to mga katugsok ko diya nga magpalutog barbecue diya akong gagaw miluto ay barbecue diri sa barangay Kitibas Mua. Brato ra kay liog ang tiil. Ang usa ka liog 20. Ang usa ka tiil 10. Bawi oras sa mantika way bayad. Oh. Prito na naman Sugba. Oh, sinugba deh. Ay, ikan mo yun ipalit ani deh. Ay, sampung imong naong kay magkita kas buok Pilipinas. Oh, hindi ya. Mas may pang iyang brother yun. Oh, sister yun. Ito na ko no. Wala siya porter sa respond ka ko. Ilaw, doktor. Kaya ko ang channel po na ako. Ato pang Respikas. Oh. Wala siya mga diehard sa Janwa Mix TV respond ka ko. Kaya ko ang gagaw. Gusto siya kung pagkakantiba. So, ginahan mo kaon na isudan. May sudan sa inyong balay. Na nagluto diri ako aning preskasin na ko nga kaliwat ko buti yang mga bata mahimong mga artista honon karong maabot nga ano TikTok na siya TikTok kusog ron TikTok man kana siya mo pa may pag improve TikTok na siya oh lewat sa mga inahan subag ko sa bag yun unan pa yun ya pita oh. Uy, patay. Tangin ninyo sunod kabanata ni mga katugsok. Pandaron ko ni adtol sa dito. Ipagngong ko ni kay sigo gunit. Nig-andar. May revolusyon. People's power. Meanwhile. Tobel. Oh. Paimnon sa ko kung motor nga katagsok ay wow. Ay kablaka ng naong kay ang naong di gina mausap. Mao gina pinaka-importante. Adlo kay sila ba? Oh, pinakagay ba? Iya ay manay Petron rin ang dugsok. Dili style bukid. Oh. Tag sa kagalon.
nami diri sa Soberano mga tugsok gikan ko sa ilang mama. Ang prami na mauna ni dia. Ay tindahan mo kumbra no. Si mga amigo na mo sa kuan ng Soberano boys. Ano diri? Ya, abot na meron sa kan tindahan ya. Mga kumbra na may mga niya. Gratong bungot sa kukusay. Ikan sa Saudi, Amerika prak. Ano na yung kuwang ugangan mga katapsokan ng laki mga na yun. Ugangan ko niya. Nangumpra na yun. Manaman, bayad na siya. Upload ko rin ang video. Ayan kayo. Saya rin mga katapsok rin mga ka-idol ba. Ayos kayo na. Suwa, ay laga to. Pero may ginabatyag eh. Ano siya gitawa ko? Tutong Tugsok TV. Ay kalimot ha. O, kadoon mo ha. Ito na. Larga na. Sakay tas itong barabe. Logos mandar. Hugsan. Niya. May baras dan. Pak. Oh. Siya ay bidigaw. Ano siya bidiga sa Coca-Cola Badik, oh. Ha? Hindi akong mahan sa Paris. Ngayon niron na kaya ako nag-upload rin kung kita mo sa pwesto sa muang kumprahan na, no? Brator kaya yung tindas po, beer, o kuban pa. Oh. Muna siya muang medyo yun nga dayhard sa Tris Bukak. Oh, siya kuan. Kaya nga, nibigahan rin, Brad. Soberano Village. Sa atay pangano rin brigahay. Ay, Soberano Village lang. Oh, Soberano Village niya. Imaw ni siya, gando rin nga kinakosgang sila ligan sa tag-iyak. Huwag ba siya sa? Uso. Naaranay, sakto na. Oh, muna siya. Muna siya, mga katugsok. Ayaw kalimot ha. Usbo na ko. Tutong Tugsok TV channel. Ayaw paglimot sa pag-subscribe o pag-follow o pag-visit sa bell icon para kompleto mo sa kong videos. Tanan, no? Kasi idol kong bungot sa ukok ko naman. Nya. Kaya ko naging mga katugsok. God bless. Amping musta sa tagsa para sa itong pamilya magbuhat kada adlaw. Muna siya, oh. Ya. Usbo na ko. Saan man naglain mga panahon tungod sa kiliputan namin bagyo rin sa mga sunod. Okay kayo. Amping God bless mo niya. Usbo na ko. Thank you. Oh, thank you. God bless ka ninyo. Ako na si Tutong Tugsok.